Gisugat og sunog kaganyang kaadlawon ng unang adlaw sa Fire Prevention Month, human gilamoy sa kalayo ang balay sa pamilyang Rodriguez sa Purok 9, Barangay 39-D, Davao City. Sumala sa padre di pamilya nga si Salve Rodriguez na hinanok sila dihang nabulabog sa singgit sa mga silingan nga nagdilaab na ang parte sa ilang balay. Mato pagmata na ko, ang amo man diyang pikas kwarto nagsiga na. Nakayabo pa kog isa ka balding tog paghaman nagawas na may kay sugdam kay kayo. Tungod galit ang panghitabo, tapot lawas og mga importanteng dokumento ra ang nasalba sa pamilya. Base sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, electrical short circuit nga posibleng dunay guna ang wire sa kuryente ang tinubdan sa kalayo. Swerting wala na mekanit pa ang kalayo sa mga kasikbit ni ining mga balay kay paspas nga narespondihan sa BFP. Wala sab na talang samaran o namatay sa insidente. Gibana-bana nga naa sa 150,000 pesos ang danyo sa sunog. Ang ato ang kanunay nga ato ang pahimangno no sa ato ang katawhan nga be vigilance no, be fire safety conscious always no. Siguro nato nga nabutang nato sa safety ang tanan nga mga butang nga posibleng makakusog sunog. Nahatagan na usab sila og pasiunang hinabang gikan sa barangay ug ipaabot pa ang tabang sa City Social Welfare and Development Office human sila nagpahigayon og assessment kaganyang buntag. Kini na ang ika-83 nga sunog nga natala sa BFP sukad niadtong Enero hangtod Marso 1 ning tuiga. Samtang pasados 8 kaganyang buntag, nagpahigayon og kick-off ceremony ang BFP 11 sa selebrasyon sa usa ka bulan nga Fire Prevention Month. Sumala ni Shaira Borja, ang Chief Operations sa Davao City Fire District, padayon ng ilang intensified fire safety campaign bisan pa man nga dunay kalahian sa ilang ipahigyong mga aktibidad kabahin sa fire safety karong tuiga kung itandi sa wala pay pandemya. Atong mga fire stations sa different areas of Davao City nagakandak gyapon sila aning Oplan ligtas na pamayanan on the road, which is ang atong mga fire truck nagarekoreda sila sa different areas of barangay to disseminate fire safety information para sa ato ang community. Nang hinaot si Borja nga unta makapahigyon sila og balik sa face-to-face nga mga aktibidad o pagdemo sa mga fire safety tips sama sa milabay nga tuig, una ang pandemya, sanglit, ipailawom na sa mas ubos nga alert level status ang dakbayan. Ang simpleng kick-off ceremony sa Fire Prevention Month kaganyang buntag, gitambungan sa mga fire volunteer groups, gikan sa Davao City o ubang ahensya sa gobyerno sama sa Central 911, PNP, BJMP, CDRRMO, Task Force Davao ingon man ang mga personahe gikan sa City TMO. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe!